Maayong adlaw mga higala. Welcome sa atong gamay nga pagtuon sa pulong sa Ginoo. Karong adlaw atong hisgutan ang usa ka importante ug angayang pamalandungan nga topiko. Maghisgot ta mahitungod sa pagsupak ni Satanas batok sa Dios. Tara, atong sabton kung giunsa kini pagsugod ug unsay iyang tumong. Diin man gikan ang sala, nganong ang sala nagpadayon man hangtod karon. Matag usa ni ining mga pangutanaha ato ning tubagon ug imong masabtan kung unsa ang giingon sa Biblia bahin niini. Wala kitay makita sa Biblia nga gibuhat sa Dios ang yawa, kay ang tanang gibuhat sa Dios maayo ug hingpit. Ang atong makita sa Biblia nga ang Dios nagbuhat og usa ka hingpit nga linalang. Ug gikan sa iyang pagkahingpit nga pagkabuhat adunay nakaplagan nga dili matarong gikan kaniya. Ug kini dili gikan sa Dios. Ang Kapitulo 28, versikulo 15 sa sulat ni Ezekiel, ang prinsipe sa Tiro nagkahulugan kang Lucifer. Mao kini ang katumanan sa literal nga tagna mahitungod sa hari sa Tiro nga gihisgutan sa Biblia. Apan kini nga kapitulo aduna pay lalom nga kahulugan tungod sa ubang pagsabot nga makita sa Biblia. Sama pananglit diha sa bersikulo 13 nga nag-ingon, ikaw didto sa Eden sa tanaman sa Dios. Sa wala pa makasala si Lucero, siya mao ang dinihog nga kirubin nga nagatabon. Siya gitawag og nagatabon nga kirubin. Ang iyang katungdanan haduol sa trono sa Dios, kay siya mauman ang pangulo sa mga manulunda. Si Lucero nahimong yawa tungod kay ang iyang kasing-kasing mapahitason tungod sa iyang katahom. Gidaot niya ang iyang kinaadman tungod sa iyang kasilaw. Mao kini ang gisulat sa Biblia nga nag-ingon, naunsa ang pagkahulog mo gikan sa langit, o kabugason, anak sa kabuntagon, naunsa ang pagkalumpag mo ngadto sa yuta, nga ikaw man unta ang nagalumpag sa mga nasod, ug ikaw miingon diha sa imong kasing-kasing, ako mukayab ngadto sa langit, ituboy ko ang akong trono sa ibabaw sa mga bituon sa Dios, ug ako magalingkod sa bukid nga tigumanan, sa kinatumyang mga dapit sa amihanan, mukayab ako sa ibabaw sa mga kahitasan sa mga panganod. Himuon ko nga ang akong kaugalingon mahasama sa hataas o yamot. Niini nga kapitulo, dinhi si Satanas gihulagway ingon nga hari sa Babilonia. Maingon nga ang Dios mao ang hari sa trono sa Israel, si Satanas mao usab ang hari sa trono sa mga pagano. Nga mao ang Tiro o Babilonia sa panahon nga ang pangulo niini nasura miambit sa kinaiyan ni Satanas. Tungod sa pagsupak ni Lucero sa balaod sa Dios, siya nakigubat didto sa langit. Si Miguel ug ang iyang mga manulunda nakigubat batok sa dragon. Ug ang dragon ug ang iyang mga manulunda nakigubat. Apan gilupig sila ug wala nay dapit paalang kanila didto sa langit. Ug gitambog ang dakong dragon, ang serpente nga karaan, ang ginganlag yawa ug Satanas, ang maglilimbong sa tibuok kalibutan, siya gitambog ngadto sa yuta, ug ang iyang mga manulunda gitambog uban kaniya. Mao kini ang gisulti ni Ginoong Hesus nga nag-ingon, nakita ko si Satanas nga nahulog ingon sa kilap gikan sa langit. Ug karon ang yawa ania dinhi sa yuta, ug nahimong alaot ang yuta ug dagat, kay dinhi man nahilusad ang yawa nga puno sa dakong kapungot. Kay nasayod man siya nga mubo na lang ang iyang panahon. Ang gibuhat ni Satanas karon dinhi sa kalibutan, siya nagalibot-libot sama sa leon nga nagangulob nga nangitag iyang matukob. Ang away taliwala ni Hesus ug ni Satanas nagpadayon ni ining kalibutana. Si Satanas nasuko pag-ayo niadtong mga tawo nga nagbantay sa sugo sa Ginoo. Tungod kay ang nagbantay sa sugo sa Ginoo makapuyo man sa gingharian sa Dios hangtod sa walay katapusan. Tungod kay si Satanas makakon man ug mamumuno, dili luwas ang pagsunod sa iyang mga sugyot. Higala, atong sundon si Kristo kung nahigugma kita kaniya. Atong tumanon ang iyang mga sugo.